Gipangguba sa Department of Trade and Industry kuyog ang mga representative sa Commission on Audit, Media ug uban pang consumer groups ang mga produktong nakumpiska sa South Cotabato nga wala makapasa sa standard sa gobyerno. Gipanglangkuban kini sa LED TV, Christmas lights, monoblock stool, wires ug cables, steel bars, low carbon steel wire, sanitary ware, electric blender, electric fan, electric stove ug self-ballasted LED lamps. Sumala sa South Cotabato Provincial Director and concurrent DTI 12 Chief Rectonil Rehenio nga ang mga nakumpiskang mga produkto na recovered gikan sa warehouse sa 5 ka mga business establishments sa probinsya nga may pailawom sa legal proceedings o gimanduan nga pamultahon og 25,000 pesos matag produkto. Gipangguba at tubangan sa publiko ang mga produkto aron magsilbing warning sa mga business sector nga mo-comply sa government standards ug aron mahatagan og proteksyon ang mga tawo. Nagpahibalusab sa publiko ang DTI nga delikado ang paggamit og mga substandard nga mga produkto sama sa Christmas lights kay dako ang posibilidad nga moresulta kini sa sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.